Manag-agaw, nasakpan nagsuyop og shabu, gipamusil patay. Chinese Consul General giduaw ang ginakpang inchik nga nakuha og kinilong drogas. Mayor Tomas Osmeña mimando nga ipauli ang mga ambulance ug school bus sa barangay. Mga misurrender sa Oplan Tokhang mibalik na sab sa ilang bisyo sa drugs. May hapon sugbog Kabisayan. Duha ka mga drug addict nga mag-agaw gipamusil sulod sa usa ka pansayan sa Lapu-Lapu City nga gihimong drug den. Giingon nga dugay na silang gihangyo sa pag-surrender sa kapulisan apan nagdumili sila sigon sa igsoon sa usa sa namatay. Kini giaksyonan ni Thea Oliverio. Dinhi niining karaan o gagmayng kasilyas nga gihimo ng drug den, gipamusil ang duha ka mag-agaw samtang nagamit og gidiling drogas didto sa Saksak 1, Barangay Buaya, Lapu-Lapu City kagabii. Ang manag-agaw nga gipamusil na ila nga sila Roldan Quizon ug Walton Quizon. Ang duha na ila sa ilang dapit nga tigamitan og ginadiling drogas. Giawhag na usab sila sa iyang kabanay sa pag-surrender apan nagdumili. Gamit gina siya kay naam dito silang naam na crime scene dito daghang ebidensya kuan bisyon la. Gidala sa tambalanan si Roldan sa iyang igsuon apan ang taksi nga ilang gisakyan kalit lang na aberya. Samtang si Walton nabugtuan sa iyang kinabuhi sa tambalanan. Naabtan na lang sa kapulisan si Roldan nga nagbuyod sa kalsada nga adunay daghang pinusilan sa nagkadaiyang parte sa lawas. Nagkatag-usab ang mga tinfoil og nagbanaw ang dugo sa kasilyas. Ang investigador sa homicide section nga si PO3 Joseph Cotanda nagkanayon nga ang mga biktima didto sa sulod sa kasilyas nagsuyop og shabu o gisulod sa wa mailhing mamumuno. Naani sila sulod sa usa ka murag abandoned nga comfort room sa interior portion aning lugara. Na didto na ay mga kita na mga drug paraphernalias ba. So most probably murag nanuyop siguro ni sila. 7 ka kabhang sa kalibre 45 ang nakuha sa kapulisan. Lakip na niini ang 3 ka bala sa kalibre 45 nga wa makabuto. Alang sa Aksyon Bisaya, kini si Thea Oliverio, News 5. Mga drug pusher sa Liloan ug tig-deliver og shabu sa probinsya nadakpan sa usa ka buy-bust operation. Ang mga drug pusher nga misurrender kaniadto sa kapulisan apan namalik sa pagpamaligya og shabu. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Nasikop sa mga sakop sa Liloan Police ang mag-live-in partner nga subject sa ilang buy-bust operasyon pasado alas 2 kagahapon sa hapon didto sa sitio Sambag, Barangay San Vicente, lungsod sa Liloan. Lakip sa nadakpan ang anak ni ini ug ang kolektor nga diha atol sa mong operasyon. Nadakpan sila sa Nanit Barbon, Julio Borromeo, Jore Roble nga taga San Vicente, Liloan ug si Christopher Pukot nga taga Barangay Kasili, Mandawi City. Sila nakuhaan og mga pinakiti nga shabu nga mukabat sa dulan 36 gramos nga gibana nga mokantidad og 100,000 ka pisos. Nakuha usab kanila ang 185,000 pesos nga cash, cellphone ug caliber 38 revolver uban sa 3 ka bala niini. Ang mag-live-in partner gikonsiderar nga level 3 drug pusher ug si Pukot nga tigkolekta og tighagbong og shabu giila nga level 2 drug pusher nga modispose og 20 gramos batag semana. Ang mag-live-in partner misurrender na sa mga pulis, mibalik og pagpamaligya. Dugang pa sa pulis, si Pukot nga tig-deliver og tigkolekta sa halin siya shabu sa mga lungsod sa Tabuilan, Balamban ug Liloan. In fact, kuan ni sila kanang sa among operasyon Tokhang ni surrender na sila pero base sa among validation, i-validate naman after sila ni surrender. And also daghan sa kayong ni-info namo nga wala gid sila ni hunong. So mao ditong among gipapalitan positively. Kung gisugo la siya certain Edward Montibon, may nagsugo daw niya taga syudad. Nga may nagsugo niya pangulikta din mohagbong sa siya butang dito. In fact nakuhaan ni namo siya nining dagko nga putos sa shabu. O kining amount iya ni kining 185,000. Si Pukot nakuhaan sa 185,000 pesos. Miangkon nga siya tigkolekta apan wala siya mahibaw nga halin kini sa shabu kay matud niya igo lang siya gisugo. Gihimakak usab niini ang shabu nga nakuha gikan kaniya. Wala ko maghagbo. Ako pangkolekta ko sa
Maura, tagkwarta. Katong siya kung nakuha sa bag. Tuyo sa kwarta. Wala may siya po nakuha sa bag sir. So, kinasa may nagsugo din mo. Isa na source ng ano pa? Kasud sir. Sunod sa Munti. Munti? Ang maglipin partner nga sila si Barbon ug Borromeo mihimakak nga ila ang nakuha nga shabu. Sanglit miundang na sila og pagpamaligya. Nagtuo sila nga gigamit lang sa uban ang ilang pangalan. Giangkon hinuon ni Borromeo ang armas nga nakuha gikan kaniya. Nakuha gyud ako kato na armas ako ito sa Mora ako na kuan sa Cebu armas ako ito. So, sa tinuon nga ni surrender ka ano ni balik magpamaligya. Awal di tinuon surrender ko pero ako maligya kanang mga tubangan balik ka nga mamaligya diyan ako nga ba doon. Sa una pero karon wala gyud na. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Nibalik sa pagpamaligya og shabu ang usa ka drug pusher nga misurrender sa kapulisan tungod kay wala na sila'y laing pangita. Nadakpan kini sa kapulisan sa Lapu-Lapu pinaagi sa usa ka buy-bust operation. Kini giaksyonan ni Delin Sarahina. Gumikan sa kawadon, nakadesider nga mobalik sa pagpamaligya sa ginadiling droga si Ninji Pakibot. Siya ang usa sa kapinsyetenta ka mga drug pusher nga misurrender sa Lapu-Lapu City Police ug misaad nga dili na mamaligya og shabu ni adtong Hulyo 13. Si Pakibot miingon nga human sa iyang pagsurrender, nibalik siya sa pagpamaligya tungod sa sakit nga gihambin sa iyang asawa. Tungod sa kwan ba? Ano lang nga? Kawadon. Ako. Gasto ba? Bata, gatas. Kabuhi pagod akong kwan. Kabuhi pagod na siya. Unang na dawat ang balik paghuga na ba? Si Ninji nadakpan alas 4 kaganinang kadlawon sa usa ka buy-bust operation sa kapulisan sa Mactan Police Station didto sa Bagong Bayan 1 Maribago. Suma pa ni Chief Inspector Conrado Manatad, hepe sa Mactan Police, nakadawat sila og impormasyon sa pagbalik ni Ninji pagpamaligya og shabu. Ni-surrender ni siya last July 13. July 13. Unya, after atong ni-surrender siya, we receive an information from the barangay mismo nga dibalik na siya og duha ka medium size pack nga shabu ug usa ka gamay nga putos sa shabu nga mukantidad tanan sa 118,000 pesos na sakmit gikan kaniya. Alang sa Aksyon Bisaya, Delaine Marl Sarahena, News 5. Drug pusher sa Mabolo nga misurrender sa miaging buwan na atlan sa pulis nga nagrepack og shabu sa ilang balay. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Human sa upat ka semana gikan siyang pagsurrender, wa makapugong si Nestor Maghanoy nga mobalik sa iyang negosyong pagpamaligya og ginadiling drogas. Karong buntag, ang Mabolo Police Station nga gipanguluhan ni Chief Inspector Zion mipahigayon og uplantokhang uban sa kapitan sa barangay nga si Rinaldo Umpok. Sa pagpahigayon og uplantokhang, wa magdahom si Nestor nga pulis ang mituktok silang panimay og diha nga giablihan ni Nestor nakugang kini og sama sa naratol nga nakapaagat sab sa kapulisan nga magduda. Pag-abli sa panimay niini, kining nagkatag nga mga pinutos sa drogas ang nakita sa kapulisan. Giyong nagpak si Nestor og shabu sud siyang panimay. Di mo minus dulan 50 ka mga pinutos sa gituang shabu ang na-recover sa kapulisan. Actually po nag-surrender, at the same time nasa watch list din. So talaga pong karamihan po kasi ng mga nasa watch list natin, talagang babalikan natin kasi yung iba sa pagkakaalam natin magsusurrender, ang akala nila tapos na, absuelto na, pababayaan sila. Ito po binabalikan talaga natin. Ito po yung isang proof na kailangan talaga itutukan kasi bumabalik at bumabalik sa dating gawain. Si Maghanoy may pasabot nga napugos lang siya og balik human gisaad kanila na himong wala. Matud pa ni Maghanoy, dihang misurrender sila ni atong buwan sa Hunyo, gisaaran silang hatagan og trabaho, apan naabot na lang og Hulyo, wa pa gyud sila makatrabaho. Dugang pa ni Maghanoy, nang ginahanglan siya og kwarta tungod siyang anak nga gipaeskwela og napugos siya og balik sa maong negosyo. Okay, mo lagi to. Amo na ako sulti. Nangutana to nga mong kuan, unsay maayo nga dili na makabalik. Amo to kinang nga to yan, yung trabaho, unsa. Amo to sige mo pa na sige magpaabot. Kinahanglan mo pud mo kaon na sa anak mo. Nabalik di ko na.
Ang kapitan sa barangay nga si Rinaldo Umpok miingon nga iya unta kining nahatagan og trabaho sa barangay apan miundang. Gani gipaubos sila sa usa ka rehabilitation process ubos sa City Office of Substance and Abuse Prevention apan wa kini mibalik. Dili, sige na sila naigibuhat si Doktora Otlang sa barangay, patawag na sila kada semana, kaduha. At doon na sila pa-reporton dito, ang uban naman mo report. Karon bisag karon sige man ko na drugas. Ang kisa to'y magtarong na, patong pataga ang trabaho ni Tomas. Nasayran gikan ni Maghanoy nga ang iyang kontak nagikan sa kauluhan ug igo lang siyang kontako niini ug himamaton sa lain-laing lugar. Nagsugod lang si Maghanoy sa 500 pesos hangtod na nga gisaligan siya siyang supplier ug gihatdan kini og dinagko nga supply sa drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Commitment order na lang gikan sa korte mo ang gipaabot karon sa mga kapulisan aron itanggong na ang Chinese national nga nakuha og 6 million pesos nga kantidad sa droga sud sa iyang maleta niadtong Miyerkules sa buntag. Ang anti-illegal drugs group sa Camp Crame mo na gitahasan nga mututok sa maong kaso apan ang pagkonsiderar ni Liming isip state witness kinahanglan pang tun-an. Anya ang follow-up report ni Jinky Rosit. Ikaduhang adlaw na karon sa Chinese national nga si Zhu Liming nga natanggong sud sa buhatan sa Aviation Security Group sa Mactan Airport. Human sa pagpasaka og tulo ka mga kaso batok niya may kalambigitan sa paglapas sa Republic Act 9165, gipaabot na lang sa AVSE Group nga mogawas ang commitment order batok niya karong hapon. Kaganiha gibisita sa mismong Chinese Consul General ang dinakpan kinsa mipasalig nga tagan siya og abogado nga makadepensa kaniya. Human sa kapinduha ka oras nga pagtinir sa mga opisyales gikan sa Chinese Embassy, dali silang mibiya sa maong buhatan ug wa na nagpa-interview pa sa mga sakop sa media. Nasayran nga human sa pagpasaka og tulo ka kaso batok ni Liming, ang anti-illegal drugs group nga gikan sa Camp Crame maoy mututok sa kaso. Base sa mandato ni President Rodrigo Duterte, usa ka interagency investigation ang gikinahanglan pagkakaron aron hingpit nga masayran ang dakong sindikato sa drogas nga naglihok sa nasod. Possibly kung sino yung source. So for future operation, we can do some preventive measures para maagapan yung pagpasok dito sa Pilipinas. Matud sa mga otoridad, anda mo kooperar si Liming sa investigasyon sa kapulisan aron madakpan ang mga tao nga kauban niya sa pagpalusot sa dulan 5 ka kilong shabu niadtong Miyerkules sa buntag. Apan giklaro ni Rigor nga kinahanglan pa nilang i-validate ang tanang giluwatang pahayag sa Chinese drug courier nga si Liming. Right now, hindi natin alam kung ano yung veracity ng mga sinasabi nito. And secondly, doon sa language barrier, siyempre, baka ma-misinterpret natin. So talagang continuous na pag-iimbestigahan dapat pang gawin. Tun-an pasab karon sa Office of the President kung posibleng himuon nga state witness sa kaso si Liming. Apan taas pa ang pagproseso sa pagdeterminar ug bugtong ang korte lang ang makahukom niini. Being a state witness is allowed under Philippine law. First and foremost muna, may mga parameters din yan dyan syempre. Ang pulis sa ilang bahin padayon pasab nga nag-imbestigar sa identity sa mga kauban ni Liming dinhi sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka earthquake drill gipahigayon sa Kapitolyo kaganihang buntag, kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Alas 9 kaganihang buntag nilanog ang bagting sa Kapitolyo ug inanay ng gawas. Sa tagsa-tagsa nila kabuhatan ang mga kawani ug opisyal. Timaan kini nga nagsugod ang earthquake drill nga gipasugdahan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang mga kawani sa tanang departamento ng gawas sama ining mga kawani dinhi nagtapo kilid sa executive building. Naglakaw ra og hinay
ang uban gipandong ilang kamot sa ulo. Apan dunagyoy uban empleyado nga daw sa walalay nahitabo nga earthquake drill. Sa pagsugod sa kalihukan, gisirad-an ang ganghaan sa kilid sa executive building nga mao'y agian sa mga sakyanan pasod ug pagawas lakip na sa mga tao. Dunay transaksyon sa Kapitolyo. Tungod ni ini, nitumaw ang lalis sa nagbantay sa ganghaan. Tali sa mga taong anaa sa gawas nga nasuko human wala pasudla. Taliwa sa maong kalihukan. Langay ang pagresponde sa mga rescuers ni adtong mga tao nga nagdala sa papel nga natrap sa building. Usana ni ini, ang minor di edad nga lalaki nga nagdala sa papel sa usa ka angol dinhi sa gawas sa Baix building. Matud ni Mark Dave, nibangon na lang siya kay gipulan ug gikapoy na siya sa iyang posisyon kay wala mangabot ang mo rescue sulod sa dulan usa ka oras. Asan man ang mo rescue? Wala pa na. Ha? Wala pa. Pila na ka minutos? Kini na? Oh, ganiyara kay mga ka. So pag mabot? Wala pa. Pero sa briefing ani pila ka minutes? Ang briefing? Pila ka minutes inyo hang kuan rescue mo pila ka minutes? Wala ko ba? Ha? Ba ka sa briefing. So gikapoy gilaay na ganiya og what? Ganiyara juga yo, sige ko ani wala gyapon na kawan. Di barog na lang ka, di barog lang ka niya. Nagawat lang yung ano mo kuan nga mga kuan din ah. Unsa may imong kuan diha? Gaun samday ka higda ka diha? Okay na kuan na lipo. Nalangay ang pag-rescue sa mga naangol sa maong senaryo kay mag-agad pa nga moabot ang fire truck sa Bureau of Fire Protection ug sa kasundaluhan. Si John Carillo sa Public Information Office sa Kapitolyo nagkanayon nga adunay nagdala sa papel nga 17 ka angol ug 3 ang nagdala sa papel nga namatay sa 3 ka building sama sa Executive, Legislative ug Baix building. Sa Legislative building usa ang dead, then uno mang injured. Sa Executive building 2 dead and 6 injured, while sa Baix building walay patay pero dunay 5 na injured. Now, as of this moment, ang Legislative building cleared na. Okay na to dito. But doon na pa rescue operation sa 3rd floor sa Executive and naapa sa operation retrieval, search and retrieval operation sa Baix building. Matod sa Provincial Administrator, Attorney Mark Tolentino ilang gihangop ang mga obserbasyon sa media bahin sa kalangay sa pagresponde kung pananglit aktwal ang mahitabo. We appreciate no kaya at least practice will make perfect no. Every time we go through this, naman yun tayo mga flaws or mga sayop na makitaan ana ba ang mga tao sa hindi nila ma-appreciate ang importance ani. So we will take all of this into consideration. Your observations we will also note. So that para God forbid no, if something really happens, then at least mas ma-fine-tune ni natong operations. Sa una ug ikaduha nga earthquake drill sa Kapitolyo, walay partisipante gikan sa Department of Health, Office of the Civil Defense ug Armed Forces. Karon ila nang gipaapil bisan sa nakitang kasaypanan sa earthquake drill kaganiha. Gigraduhan gihapon kini ni Tolentino og 7.5 out of 10. Giangkon sa PDRRMO, nagkuwang sila og organic responders kay nagpahigayon kini og training sa local disaster sa kalungsuran. Nag-agad lang sila sa ubang ahensya sa gobyerno nga mao ilang gihimo nga evaluators. Ato ang naadiri, we're able to set up the command system, deploy the initial steps like accounting, damage assessment. Before we inag-abot sa responders, it will again take another time kung kami di mismo dili may andam para mukandang sa ilang briefing. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Isakmit sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang 16 kakahon sa isda didto sa Barangay Ubay sa lungsod sa Liloan. Kinigikan sa lungsod sa Midilien ug dadon unta sa Pasil Fish Port. Usa ka training nga taga Midilien ang giila nga tag-iya sa 16 kakahon nga isda. Matod sa Pangulo sa Anti-Illegal Fishing Task Force Lyndon Ruiz, 8 kakahon niini nasuta nga pinabuthan. Mukabat sa 30 ngadto sa 40,000 pesos ang kantidad sa mga isda. Ang 8 kakahon gi-turnover ngadto sa buhatan ni Vice Gobernador Agnes Magpale kinsa mo desisyon kung asa kini ihatag. Matod ni Ruiz, nagpadayon ang illegal nga pagpanagat sa mga dagkong operator sa amihanang bahin sa Sugbo. Dahil ba, dito naman marami doon na buwan.
dynamite fishing, commercial fishing within the municipal waters. Samantala dito, karamihan is lang yung mga malalaking barko na nagfi-fish. DILG 7 mi pahimangno sa mga mayor nga wa na igkita sa ilang mga tagsa-tagsa kalungsod sa pag-file og saktong leave of absence aron di magatubang og reklamo. Ang report ni Jinky Rosif. Pipila na ka mga text message ang nadawat sa News 5 kabahin sa mga mayor nga wa na igita sa ilang mga lungsod ug syudad sukad gi-anunsyo sa national television nga sunod nga hinganlan ni President Duterte mauna ang mga mayor nga nalambigit sa drugs. Sa reklamo nga nadawat sa among buhatan, missing na sa ilang mga munisipyo ug city hall ang ubang mayor sud na sa duha ngadto sa 3 ka semana. Ang buhatan sa Department of Interior and Local Government 7 mi paybaw nga pagkakaron bugtong si Mayor Tomas Osmeña pa lang sa Cebu City ang miduso og vacation leave niadtong Hulyo 7 ug naaproba Hulyo 12. Si Osmeña ug ang iyang asawa nga si Consial Margot mibiyahe paingon sa Japan karong adlaw aron sa ulugon ng ilang wedding anniversary. Gipasabot ni Attorney Ian Kenneth Lucero sa DILG nga ang mga mayor sa lungsod kinahanglang mo file og leave sa buhatan sa Governor's Office. Samtang ang mga highly urbanized ug independent cities lakip na ang gobernador adto mo file sa ilang buhatan. Kung nagyapon, we have to follow the rules. Mo serve gid na sila. Kung any kuano na sila official travel or mag-leave, naman tay proseso gihapon ana nga Matud sa DILG nga alang sa mga dagkong syudad, kinahanglang mag-agad sila sa approval gikan sa DILG Central Office. Kinahanglan nga authorized absences ang himuon sa mga local chief executive. Depende na mag-vacation leave or sick leave or napod sila kanang unsay privilege nga nakuha namo sa mga appointed employees, yeah? Ma-enjoy pod sa local elected officials. So kami entitled pod mi og kanang mga privilege leave, entitled pod na sila na for as long as approve yun na sa approving authority, the authorized official to approve. Nang gawas ang hungiho nga daghan na karon sa mga mayor ang naghinay-hinay og biya sa ilang mga lungsod sa kahadlok nga basin og apil ang ilang pangalan sa listahan ni Duterte nga posibleng hinganlan karong adlong Lunes atol sa iyang State of the Nation address. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosif, News 5. City Director sa Kapulisan sa Subo gitambagan sa pagpakita sa iyang kamaayo aron mapamatud-an nga sayop ang mga bati nga pagpanglantaw ni Mayor Tomas Osmeña kaniya. Kini gi-action ni Leslie Caminada Vistil. Kaya nasabi ko sa kanya, ipakita mo na leadership ng City Director sa Subo. Gihagit ni Police Regional Director Noli Talinio si Cebu City Police Director Senior Superintendent Joel Doria sa pagpakita nga sayop ang mga panglantaw ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña. Si Osmeña way pagsalig sa bagong Police Director human na sayran nga na-relieve kinigikan sa Pasay Police Office tungod sa nangamatay sa droga sa usa ka concert. Apan giklaro kini ni Talinio nga walay kalambigitan sa gidiling nga drogas ang pagkatangtang ni Doria. Matud ni Talinio, wa magproteher si Doria og mga drug lords ug wa sab kini magdawatan og kwarta gikan sa illegal nga kalihukan. Hindi siya tumatanggap o hindi siya protektor. Hindi yan ang pangbarong issue doon. Hindi siya doon dahil may mga namatay doon sa buong na concert area. Matud ni Talinio, dako ang iyang pagsalig kang Doria tungod kay gikan kini sa Special Action Force ug sayod siya nga kun pulido mo trabaho ang mga staff. Si Doria siyang bahin ni padayag nga kutob siyang mahimo, iyang buhaton ang gihatag kaniya nga misyon. Usa siyang gipakita mo ang pagdakop sa usa ka pusher sa Barangay Mabulo sa ilang gipatuman nga oplan tokhang. Di siya magpaapekto sa mga reklamo ni Mayor Tomas Osmeña batok kaniya. Sa atin po kasi trabaho lang tayo. Habang nandito tayo sa Cebu, trabaho lang tayo. Bisan og dili hatagan og dugang sakyanan ang kapulisan sa Dakbayn sa Sugbo, ang Camp Crame mipadala og dugang 21 ka mga sakyanan sa pulis. Ang mga police cars ipang-apod-apod sa mga police offices sa Sugbo ug gipaabot na lang ang Camp Crame kung kinsa ang makadawat niini. Ito inantay na lang natin ng
directive ng plan para ma-issue natin itong bago na dumating ng mga mga pa. So magagaling din ng kapitan ng investigation just kung receive yan itong Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Governor Junjun Davide mutambong sa State of the Nation Address ni President Rodrigo Duterte karong Lunes. Nakadawat og imbitasyon ang governor gikan sa Secretary General for Committee Affairs sa Malacañang. Ang State of the Nation Address ipahigayon karong Lunes. Ang imbitasyon pinitsahan ni adtong Hunyo 27 ug gipirmahan ni Attorney Arlene Dada Arnaldo, Chairperson Committee on Invitations Task Force. Gikumpirmar sa mga office staff sa governor nga mutambong si Davide sa sona ni President Duterte. Klaro man tingali ito akong consulted before. Nga kung doon ay mga badlungon diha nga supendo dapat di na sila Vice Mayor Edgar Labella mo-assume pagka-acting mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Nunot kini sa pag-file og leave ni Mayor Tomas Osmeña alang sa pagbiyahe niini sa Japan ug United States sugod karong adlaw. Kini giaksyonan ni Eden Suralta. Walay memorandum ang gi-issue si Mayor Tomas Osmeña kung kinsa ang gitulo ni ini nga acting mayor samtang atua siya sa gawas sa nasod. Apan bisan og walay memorandum, automatic nga mo-assume sa katungdanan si Vice Mayor Edgar Labella. Muna usahay because of some people's insatiable lust for power. Sometimes they think that they are holding a big baseball bat, but what actually they are holding is just a small barbecue stick. Sabi na namin yung karoon na lang read between the lines o nag-igyon maayo. Sumala sa local government code, ang vice mayor mulingkod isip mayor sa higayon nga mular gagawas sa nasod ang mayor. Mahimo ni ini ang tanan nga function sa usa ka mayor gawas lang sa pagpanaktak o pag-appoint sa mga empleyado. Mao siguro wa siya mo-comment kay di man siguro kinahanglan pang komentaryuhan because og tan-aw na to ang balaod section 46 of the local government code. Naaman diha nag-ingon na kung ang governor or mayor will travel abroad, the vice mayor or the vice governor shall automatically perform the duties and functions of the governor or the mayor as the case may be, except kung ang iyang pagbiyahe dili mo lapas og 30 kaadlaw, dili siya gyud maka-appoint o maka-hire or fire employees of government. Sugod karong adlaw hangtod Hulyo 27, mi file og leave of absence si Mayor Tomas Osmeña alang sa pagbahi paingon sa Japan alang sa pagsaulog sa ilang anniversary uban kang konsehal Margot Osmeña. Muadto usab kini sa United States karong Agosto 4 hangtod Agosto 14 alang sa iyang annual medical check-up. Alang sa Aksyon Bisaya, Eden Suralta, News 5. Mga barangay officials giauhag sa pagpalaban sa ombudsman aron kapugngan ang City Hall sa pagbawi sa mga sakinan. Kini giaksyonan ni Athena Menyoza. Giauhag sa Vice Mayor sa Dakbayan sa Sugbo ang mga Association of Barangay Councils sa pagdangop sa ombudsman human gimando sa City Hall ang pag-uli sa mga sakinan. Ang Barangay Babag, Kambinokot ug Agsungot gimanduan sa pag-uli sa ilang ambulansya, school bus ug fire truck sa City Hall. Ilang pangayoon sa ombudsman nga babagan ang mando sa City Hall. Matud ni Konsehal Joel Gaganera, ang mga sakyanan dili mga luxury nga klase ug wa sab kini gamita sa personal. Gikinahanglan kini sa mga bukirang barangay nga layo kaayo sa mga ospital. Maapektuhan usab ang mga estudyante kung kuhaon og apil ang school bus hilabi na karon nga panahon sa tinguwan. Vehicle, ang ingon nilang luxury, and then all other vehicles except those vehicles that will respond to emergency. Matod ni Vice Mayor Edgar Labella, ang Office of the Ombudsman makamando sa government officials sa pagtuman kung unsay nakalatid sa balaod. Giauhag ni Labella ang Association of Barangay Councils sa paghimo usab og usa ka resolution nga maghangyo sa ombudsman nga pugngan ang pagbawi sa City Hall sa mga sakinan. So atong gihangyo nga this is a matter of urgent concern kining ambulansya o kining school buses sa atong mga kabataan labi na gyud sa mga far-flung mountain barangays na unta i-reconsider sa mayor na di lang unta niya una nakwaon and of course for the deputy ombudsman for the Visayas to issue an order na di lang una na nila hilabtan kay naaman sa power sa ombudsman
under Section 15, Paragraph 2, Republic Act 6770. Alang sa Aksyon Bisaya, Athena Bel C. Menyoza, News 5. Ug sa atong light news karong hapon, kinsay makatuo nga makita pa sa usa ka babaye ang sperm donor nga mo'y hinungdan kung ngano nagkabaton siya og anak. Usa ka tuig human kini niya gipakataw pinaagi sa in vitro fertilization nga pagpanamkon niini. Gipangita sa babaye ang sperm donor niini aron kini mahimamat sa iyang anak. Ang linahi nga ending sa ilang panagkita atong sayron pinaagi niining report. Daghan ang di makatuo nga makita pa ni Amina Hart ang sperm donor nga mo'y hinungdan kung nganong nakabaton siya og anak. Usa ka tuig human niya gipakataw si Leila. Gipangita ni Amina ang sperm donor aron mabuntis siya tungod kay gusto kini niyang mailhan sa iyang anak. Hinuon nakita sab kini niya dayon og paspas nga nagka-developan ang duha. Og niadtong Disyembre lang sa nakalabayng tuig, hingpit na silang gibugkos sa altar sa Kaminyoon. Usa ka London-born Australian sa Amina ug ang profile ni Scott Anderson ang iyang napilian sanglit na patik man didto nga usa siya ka malipayon ug himsog nga lalaki. Nakit-an ni Amina si Scott sa internet base siyang pangalan ug trabaho nga napatik dinhi. Gikontak ni Amina si Scott pinaagi sa anak nga si Leila. Tuod man nagkasabot ang duruha nga magkita. Ang maong panagkita nasundan pa og pipila ka higayon hangtod nga na-develop sila sa usag-usa. Og karong bag-o lang naghimo og libro si Amina mahitungod silang love story ni Scott nga adunay titulo nga How I Met Your Father og daghan na ang mga filmmakers nga nagka-interes nga isa pelikula kini. Alang sa walay karapusang mga chika, ubariko ninyo matang alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rete JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Quatsera, ang atong word of the day, nagkarayon. Bakit pa kailangang tumambay sa library kung sa classroom, scholar naman ang iyong katabi? Agay! So, scholar ang imong classmate. So, pasabot ng sigig pangupya. Pangupya ka, guys. Sobra. We're not a good advice, JP. Have a good weekend. Have a good weekend, everyone also. Maungkanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon at konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!